Tisa. Terus tantan. Lah, grabe. Purmado man kayo ba eh? Kanin mo ato yung bataan eh. Pa, okay na ka di akong purma. Nag-ilis na po kang sininatan. Asa na mo ka matutan? Napatisoy magay ka. Ay, nagpalagdira pa. Kaya na po ninong balay ron. Muram ka just daw, dako ng ulon mo da. Kunang musurop akong dugo ni mo ba? Kaya magtubag na kag-amahan ba? Ginaoy, samo kay kamato ako. Taraw mo tanang akong disiplina ni bata. Pero piti yung gahiyag ulo. Pero saan naman, mo na yung gusto. Sugdon baka kung piyunaan nino. Pero sige lang, uritso ko, kabalo ko nga kaya na ko to. Sarog di ko sugto ni piyuna. Nga import na kay ko. With bulak pa oh. Oh, layo ako sa balay la piyuna ay. Okay lang, kay kabalo man ko nga sugto na ko niya daan. Kaya ni palang daan, mahal na ni para sa iya ha. Asa man nag-chat mo, Jong? Ay, siyempre na, pangialam dira. Lahi ng pud lagi na. Tisa. Terus tantan. Lah, grabe. Purmado man kayo ba eh? Kanin mo ato yung bataan eh. Dadala pag bulak. Naan na po ning duha oh, mahimantayon kayo. Tan, hamang ka. Dito ah, umisita ka piyuna. Mamisita pa, mura tuli na. Bitaw no? Ko ang ulo ninyo, way magtrabaho. Oh, ayo. Pion, mamisita ko pion. Kinsa man na? Ako na ni pion, mamisita ko pion. Ha? Kinsa maning namisita ka sayo ba? Ako na ni pion, si Dindin. Flowers for you. Ali na lang dere be sulod. Salamat pion. Salamat sa imong mata. Dira o lingkod. Pion. Nanak ko, mamisita ko nimo. Ha, sa mukha ni. Ay, kinsa naman pud ni? Yati, kinsa nung pud ni? Pion! Ako ni! Stanta ni! Yati, ikaw mray na tan! Yati, ikaw mray na din! Yati, naunan pa ko bay? Unsa kay gipang bulgar ani? Yati, jugatan ba? Bantay na karon. Flowers for you! Kung ako imong tugton, di ka magmay sa ako. Ay tuwa na piyon! Pila na kababay, kita ka ang bulak, anak! Sos! Kaya wag man gidawat imong bulag, agoy! Grabe, bugatan, oy! Pila yung mga babae mong gipanglumpong tan. Mga bunggag at mga barkada ba kay mong gipang ilugag mga chika. Saan man na, nakagusto mga chika sa kuha. Ala nga pagbalibaran ako. Ay tuwa na piyun. Oh, tanawa ra. Perti mga chicks buya. Ton ay yun nagsugta. Kay perti na yun niyong daghana. May pagdire lang ka sa kuha. Kay ikaw rin isa nagdinusara. Sos, ay tuwa na piyun. Mutmutong ka na. May tay maligo ka. Ay tuwa na piyun. Ibog manggani na siya sa iyang maestra. Grabe, wajud mapili sa inyo bata pagani mo mga chicks boy na mo. Hain pug mang laki may piyun. Sa baa maron mo na. Sa maron nagilali sa gawas. Uy! Sa maron sa baa ron. Sos, pastilan mo mga bataan mo. Parte min yung banhaan na tulog ko rin sulod ba? Pangulay mo dito, be! Amo din, naman na yung papa suludin. Sabaan magugay ka. Awa, kung wa ka ni abot diyon tata mabulabog dire. Wah, ikaw manggod, abot ka